Daghan dahil ubi ripe, oh. Di na mada. Isod na kanon. Pakita na ko ninyo, nga ako ni isuwa og bahog-bahog. Ha? Kaya karon dapita din sa kalibunan kay limpyo ba nasuguan tag pakural aning bahina wala nga kuyog ta sa mga nangural samtang na mahuway sila ngadto nya kita ko nga ri ako nakita ning kaon na mo sa una ato sa balihon ba usanis mga prutas kung pakita ninyo nga kanon na mo sa una samtang magsuot-suot sa kalibunan manirador ray sa kadiyot kaya marag partinga pagkabanluta hay naman to mga buda nang wag taon to mga bunga tol hay to mga bunga daghan adra pade ay so di ay ato sa balihong kamera kay di kita ipakita ninyo whoops di ara mga kaigsunan among gitawag sa una og lumboy nagtukog wa na ni siya napaday gihapon no lumboy inani ang yan dahon oh ang yan dahon no ayani ang bunga itong kuhaon kay itong kanon iningang ko kaon ani pakita niyo nga ako ng kanon kadiyot kung pakita ninyo lumboy oh lami kayo oh sa kamera ni lara adra pa luwa ang liso pa tunghoy pa kanay som lumboy ubi ripe ando ha pesa daghan dahil ubi ripe, oh. Di na mada. Isod na kanon. Pakita na ko ninyo, nga ako ni isuwa og bahog-bahog. Ha? Bahog-bahog rat. Bahog-bahog. Alright yan eh. Okay. Bahog-bahog. Kaon naman ko na. Makaon ako ano eh. Muna kita po sa akong vlog. Makaon ako ano eh. Buong mo. Hindi naman. Paano? Bahog-bahog. Suwa. Suwa bahog-bahog. Ay kalibunan. Ay ba ning kuralon dire? Ay suguan may kural. Ha? Andam to kita to kuda na malumboy. Ano bigong? What? Mura mo ko ah. Pik manibra. Pik Mani mo buong bergaan, bra. hinog na kena. Tembus init. Ha? Tembus init. Oo. Kau kan paling tens. Ikaw sa dolas na do. Hop. Daog na. Lumboy-lumboy plus bahog-bahog niya tapay pinisi nga buongon. Kau kan paling berat.